Kaya naman sila. No, ano kayo niyo? Pamaol sa lawas. Napa kanina, puto ka puya. Samukan pa itong dua. Fighter. Tambal. Pamaol. Wala ka ninduta ni Pre. Ay! Ninduta ko ni mo kuan ko, ninduta ko ni mo gailing nun, mga fighter 1 pag kondisyon. Oh, Alap na kalamian yan. ya, tagay ta break 6 juga. Tagay ta. Ya ako ni. Pamaulan ko kanina ba? Laba po din na. Yan aptan ko kuwan. Di anak mo dyan ang labata. Ka naglabon no ko pre. Wani mo gamita ko washing. Wala. Imo tang gitamak-tamakan na kita tamakan ba? Nalago may garag gitoyo na ko ni kani. Ang kondisyon po ni inumagot. Oh, fighter wine. Nani sa kanta. Tuwas pamaol. Nani sa kanta fighter 1 pagkadisyon. Pre! Okay. Na, arabi mo diri. Ay, Ganihar ako. Ano ba siya? Chipis. Chipis mo ba siya? Ganihar ako sa balay kay Tagbo mo Ganda. dami diri. Kusog ka rin pa ni Nadidig Mao. Ako ni Bria. Ako ra mapil pre. Pwede na. Dig ako sa balay ganihar murag Berluya sige karonda. nakatimaho ko ba murag nagi. Ngaw. Okay na. Nakatimaho ko fighter ba? Okay ra. Kumot ko na gud. Kusog ka rin pa ni Mao. Ibawon ko ning ilong niya gud. Pura pug kuan. Iho bitaw layo Murag ayo. murag panghaw. Ganihar mo diri. Ganina ra gyud. Kaduhan ni botilya Sa gali. to pag oh, dubihaw ko. Oh. Kung abot sulo din nimo di. Sulong pa. Tiyo sa botilya, tinunod. Ako ni pre. Oh, Uy, Pre, ano ka? Trabaho pre. Trabaho. trabaho na ka? Trabaho na siya. Trabaho ni mo. Ay, trabaho. Malit ko pre. Ligo-ligo Ay, ay. ayaw siya lagi. Lingkod siya. Ya. Trabaho ba yun? Trabaho ka? Lingkod. Ay pagklema. Lingkod ba? Trabaho niyo? Lingkod ayaw, wala uso trabaho. Uy, uso trabaho. Uso standby. Uso standby. Inom. Trabaho ka. Oy. Magkautang-utang pa ka, di ka katigom. Mag-standby ka. Lingkod niya. Kwartam ng trabaho. Asa makapadong nito? Asya na ko. Ayala. Yala? Trabaho, yala. Yala. Lingkod. Ay, lingkod ni. Shot. Di ka minom. Ay mo ko ayala. Anong di kami inom? Wala nang trabaho, pre. Wala lagi kwarta lagi. Kurta. Kami gani yun. Ako tami bas. Kurta. Sa kadlaw mo, kita mi 800. Pila-pila mo. 4. Standby. Tambay. Ako trami ko. Trabaho pa ka, maka-absent ka. Di pa kwarta niya. Oh. Wala, oy. Oh? Di ba kainom? Kwarta niya. Lagi kwarta. Kurta. Inom mo. Kadlaw ni siya, makaingon siya, glami kinabuhi standby. Sa bilami ana nga. Uwa mo Ay, inom siya. Inom sa para makaingon ka. Oh. Iyo mo na. Mo ba? Lami kay na. Sige. Laban tani. Ilaw eh. Isunod na imo hagyapon. Ikaduha naman mi. Ay lagi trabaho pre. Trabaho. Trabaho siya ay. Ay ikaw man mo jud. Ayaw Ayaw, lagi lagi. duty sus. Oo, majuti. Trabaho eh. Ay duty kay hilab ng tiyan no. Oo. Unsa? Siya. Lami no. Lami no, lami. Lami. Lami man. Lam. Ikaw siya. Kuni ko sa ikaduha man mo. Dua man mo. Lagi. Ay trabaho. Tiksi dali mo manager nga maka-absent ka ron. Tayda. Lagi. Wani. Gi. Mo na. Sige. Lami ah. Unsam nining tinuna? Muna si gitawag pre. Pre, gitawag oh. Fighter wine, Alak kalamian, pangkondisyon. Ya, matrabaho pa ka. Adina. Magtagay. Kini da.